Usa ka kani construction worker na busy karon sa pagpanindot sa komunidad nga ilang gipuy-an ang kaniadto hugaw kayong dapit. Napanindot niya pinaagi sa mga tanom o mga dayan-dayan. Ang report ni Nico Serino. Nakadapit sa among pagtagad, kining daw sala kilid lang gyud sa kalsada sa among paglabay sa Dan F. Gochan, Barangay Mabolo, Cebu City. Ni ay managhigala nga nagtambay lang sa dapit, palabay sa oras ug pampawa kuno sa problema. Kining mga dayan-dayan kilid sa Dan, mugna ni Josephus Macasero, 49 anyos, usa ka panday ug mason. Gusto lang kuno niya nga mapanindot ang maong sidewalk ug driveway tungod sa gate sa usa ka kompanya nga kaniadto hugaw kaayo. Mangihi, mga ngalata na diya, mga basura, mga tamok diya, di anak po, at bang diyan to, digikan dito. Hugaw ka nila pita Grabe no. Ninayaan ako limpyo. Dini, kita ako may malimpyo ni buntag hapon. Okay kay diri sir, kay kanang makarelax ka ba? Kay marutag mga makawa sa stress ning mga tanom-tanom. Nananumsab siya og daghang potted plants nga iyang giplastada sa dapit. Bisan sa unahang parte sa karsada, iya kining giamuma o gipanindot. Gani daghan na sab ang nakadaig og naengganyo sa iyang gibuhat. Duna sab gani kuno usahay muhangyo nga mupalit sa iyang mga tanom kay nanindutan pag-ayo niini. Diba, wala may ingon na ini, hatag na ko wala Wala mo ko nanguha na nga, kanang expect nga may hatag. Ito ba na limpyo, nindot na ba? Nindot mo ko ng limpyo, bahala gamay balay. Marong yun, importante ko. Simple man ang iyang gihimo, apan daghan ang nadani, labi na ang mga kasilinganan. Matod niya, bisan kinsa doon nagyoy ikatampo alang sa pagpanindot sa palibot. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.